pangutana nako nga ato naman ning balik-balik. So dito kang Brother Guillermo mamina sa iyang question kung nasa ligan sa to ang gipang present. Okay, Brad. May ngapon sa inyo tanang makaigsunan? Ngapon. Balas po pangutana para patas. Okay. Ako pangutana, igsoon. Sige, Brad. Pag-ingon ni Kristo dre sa Juan 14:16, and I will pray the Father, and He will give you another helper that He may abide with you forever. Sakto ba niyo sa'yo? Okay. Asa? Sakto yan tubag. So, para sa imo, unsay meaning sa another? Meaning sa another? Lahi nga form. Lahi nga form? Di, unsay meaning ba? Kanang Lahi, kaya another man. another. Okay. So, mutuod ka, wala man ni masayop diri sa 1:14 decides, nga nade another beside Jesus. Una. Kaya duha man ang iyang personality. Duha, mabasa ba diri? Duha yung personality. Oh, mabasa. Diri sa 14:16. Og diha nimo sa diyan basaho, di gyud ko basa. Okay. Sama gud sa imong argumento kaganina nga dili mo basa letra por letra, pero in context makasabot ka. So, dili nakasupak nga nay another beside Jesus. Oh, another form. Another. But not another being separate kang Christ. Another person. Yeah. Okay, another person. So next, yung kaniya walay Father, Son, Holy Spirit, kundi Father at Son lang. Mabato ako pero Lagyan ko walay. ang Holy Spirit is Jesus ra gyud. Oh, ang Holy Spirit nag-refer sa Kay Jesus. Espiritu ni Jesus o Espiritu sa man. Dili another individual like the Father and the Son. Okay, sa Mateo 28:19, mamay gituhan sa 70 Adventist. Go therefore and make disciples of all the nations, baptizing them in the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Ang pangutana, nganong nagbulag man silang duha diri? Kung kung si Jesus ug ang Holy Spirit usa lang, nganong gabulag man sila diri? Anong gabulag sila pag sila? Diri sa pagbuhat diri sa pagkuha sa bersikulo, nganong bulag sila? Anong bulag Father, sila? Son, Holy Spirit. Kung ang Holy Spirit o Son, isa ra sila, nganong Father, Son, Holy Spirit man ang gi-declare ni Mateo diri sa Mateo 28:19. Murag naglibog ko sa imong pangutana. Okay, balik ko na to. Okay. Diri sa Mateo 28:19, kung isa lang si Jesus o ang Holy Spirit, nganong nahimo mang tulo diri, Father, Son, and Holy Spirit. Anong nahimo mang tulo? Kung isa ra isa ra si Jesus o ang Holy Spirit, nganong tulo man ang gi-address? Oh, pareha ra gud na sa Juan 10:30. Ako ug ang amahan usara. Nganong gibulag magsulat ang amahan ug ang si Jesus. Nga usara man na sila. Diri sa 1:28:19 akong Lagi same gani nga logic nga atong i-apply sa Juan 10:30. Nga ang amahan ug ang anak usara. Pero nganong gibulag man na sila? Nga usara man na sila. So karon, Parehas ra. ningon kaganiha nga si Ellen White wala siya nabautisman sa Father, Son, and Holy Spirit. So karon sayop ang Mateo 28:19 sa formula sa bautismo. Dili sayo. Sakto ni. Oh, wala man ko wala ko'y position nga musulti nga ang Mateo 28:19 Father, Son, Holy Spirit. sayop Sayop. Sakto Oh. dahil ang isli kay Sakto. mo man among formula. sa baptism. Oh, Oh, wala problema. ay salamat. Mao man gyapon namong baptism. Okay, next. Tama ba Father, Son, Holy Spirit? Oh, mo Dali, dali. Sigsum na. Sigsum na ta. Ato mo minimo sa imo si Ban, minimo ba? Anytime. Anytime. O nya makasulti mi sa imo si Ban. Madawat namang Father, Son, Holy Spirit. Ah, wala problema. Oh, klaro kaya, di ba? Dawat sa Father, Son, Holy Spirit. May isa pag i-publish nimo na sa tanang kwan, Facebook ni mo account. Okay, next question. Ingon ka kaniya, ang Holy Spirit, dili independent sa Son. Sakto, dili. Wala sa iyo imong pangutana, ako nagsulti. Naging ko nga Okay, ningon man ka nga ang Son ug Holy Spirit, isa ra gyud. Sumala sa sulat ni Ellen White. Si Jesus o ang Holy Spirit. Ang akong pangutana, og mabasa nako nga nay mabasa nga ang Holy Spirit ug ang Son independent sila. wala mo gisupak anang independent. Nagsulti ba ko nga si Jesus o ang Holy Spirit. Holy Spirit dili independent? Gi-explain nimo ganina. Akong bulag sila, ang akong isa sila. Dili sila separate being. Dili pa rin. Masabtan naman ang being. Dili separate being. Oh, kay ang iyang kay si Jesus lagi is spiritual o physical. Ang kanang duha independent, di ba? Sa pagay nako, di ba? Ang spirit is independent Sa thereof. Son.
Independent siya. Kaya nga naman, ang iyang espiritu, pwede mo niya mapadala. Mabulag. Mabulag ba? Sa bulag silang duha. Bulag, pero dili siya Separate sila. dili siya being nga parehas sa kang Jesus mismo. Kay ang Holy Spirit is divine nature ni Okay. Christ. So tuod ay ka nga another giday siya nga persona sa Dios, ang Holy Spirit. Pero dili mao sa gitudlo sa Adventista. Okay, balik ta sa Mateo 19, Mateo 19. Ingon ka gana sakto ang among formula sa baptism karon sayop. May sakto kaning karon tubag nimo ganiya. Ang imong pangutana mo sa iyo. Adi. May sakto. Ayaw Ay, ko karon. naman sa'yo, kaya nga naman. Di. Ang Mateo 28, 19, Wait, sa'yo. nag-refer ta sa baptism. Away sayop na. And I agree. Okay. Kung imong i-associate karon nga ang Mateo 28:19 is Trinity, I strongly disagree. Kay wa na mo gisulti sa Okay. bersikulo. Karon direta. Unsa may meaning sa Trinity? Sumala sa imong ibal. Sumala sa Trinity. Unsa may meaning sa Trinity? Okay, sumala sa kung nasabtan kay Adventista man ko kaniadto. Nga ang Trinity is Adventista sa mainstream ba? Nga ang God is composed of three co-eternal person, co-equal, and co-existence. Unya, ang kini silang tulo, puro Diyos. Unya, kini silang tulo is worthy sa ato ang pag-worship. Mauna ako ang nailhan sa Kanya to. kaniadto. Unya, pagbasa na ko sa Biblia, kay gisulti man dito sa Galatia, nga ang amahan is above all, in all. Above. Di man di ay ko equal. Okay, follow-up question. Labaw pa man gyud siya. So akong gibuy-an ang Trinitas. Kay sa pagdugang pa na kog study, akong nahibaw-an nga ang author sa Trinitas ang Babylon. Okay. Kay katuo man ang SDA Trinity, so imo nang gi-declare karon nga ang SDA Church is Babylon. Dili po. Imo ra pod ng conclusion. Di nangutana lang ko. So dili siya, dili Babylon ang si Bandro. Muna akong statement ro na. Dili. Kaya record mo Dili. Nano ko sulti ha. Dili. Ang modern nga Adventista karon nagdimdim sa bino sa Babylon. Babylon na siya. Nakadawat. Nagdimdim. Lahi ito mo. Dili pa. Ikaw Lahi mo dimdim. ito tagay. Lahi mo ito mo inom. Laro mo kayo. Kaya ano? Kung sa kwan pa ni tilaw-tilaw. Dalawa. Tilaw-tilaw. Kaya naman. Babylon man siya. Tilaw-tilaw. Tanawa ha. Sige. Kaya naman. Dili tanan ang ni inom. Adi tanan. Daghan sulod sa simbahan karon nga wala magdawat og Trinity. Dili lang mo tindog kay mahadlok i-persecute. Mo nang wala ko'y posisyon nga moingon nga ang Adventist is Babylon nga naman. Adventist mo ko. Ay, amin. So, wala lang may mo inom sa kupa nag-introduce sa Babylon. Okay. Ang uban nato dito, midimdim. Lami kay ko, lami ito ba niya? Lami kay tubag. Kailangan ko sa Sabi ko lami ang kupa. Okay. Yan nga question. Tagalan po nato ni Justisya kay. Kayo liga no? Kani in the divine Trinity, ingon dira for the benefits of those who may desire no more, particularly the cardinal features of the faith held by this denomination, we shall state that Seventh-day Adventists believe in the divine Trinity. This Trinity consists of Father, Son, and Holy Spirit. So akong pangutana kay October 9, 1913 sa Advent Review, pangutana nako, buhi pa si Ellen White aning nga time o patay na? Buhi pa. 1915 siya namatay, July no. Okay. Kay buhi pa man siya niya si Ellen White, naa na siya overseer, naa na siya mga tigbantay. Kay actually kani tapat ni siya direct ang pikas aning nga kwan is si Ellen White mismo nagsulat na siya gisol about encouragement as Christian. DCFM Wilcox, ang pangutana, na ba kay may pakita na ko nga gikontra ni Ellen White nga kani dili angay tuuhan? Na wala. Ang pangutana, naabatay mabasa nga si Ellen White ni kontra ni nga pagkasulat. Na wala. Okay. Akong tubag duha. Di na wala. Kaya ako maging tubag duha. Ang una na akong tubag, letra por letra,
wala tayo mabasa. Kaya naman na sa history ko, naka-record mo god, wala tayo kontra na. Gisulat mo na, naka-record sa history. Wala gid mabasa no. Ang ikado na kong tubag mao ni. Ang kining gisulat ni Wilcox, FM ang amahan. Mao ba ni ang nag-represent sa Adventist Church as a body of believers? O kasi na follow up question na ako klaro. Oh. Kay si Ellen White gigiyan biya sa Holy Spirit. Dagan kay mga gipangsuksok sa Advent Review, Ministry ug katong Revian Herald, iya din ang kontraon sa pikas nga chapter. Kung yung mabasa. Oh. Unya ang ako lang ba kanang naa ba kay may pakita ba nga lig-on nga kani dili tuuhan ang Divine Trinity, Father, Son, Holy Spirit. Mana, ako na kang gitubag ka Katawanan kanina. katawanan. O ako ang pro ikaduha nara. Mm. Sa 1872 fundamental principles imong mabasa sa preamble. This is what the Seventh-day Adventists believe, or what we believe as Seventh-day Adventists. Muna na sa to ang fundamental principles, which is unanimously approved or received by the body of believers. Muna to ang fundamental principles. Ug muna to ang gibarugan karon, di ba? Narao? Kasulat diri oh. 1889 fundamental Ipakita. principles. O dira, kita kayo man, kita kasi video. 1889. 1889, it is the historic Seventh-day Adventist. Anong historic mo na? Kaya nga to ang gi-restore ang ato ang old pillars. Dito sa ilahang 1872 nga fundamental principles naka-state dito unanimously approved. Kini bang kang Wilcox nga gisulat? Unanimously approved? Or siya lang ang nagsulat? Ako lagi pungutan lagi naaba kay may pakita gikontra ni. Wala na pagtubag nga wala. Siya. Wala na okay. pagtubag nga wala. Okay, wala ako karon kaning about isa sa kwan sa lift him up ni nako nabasa. Father is distinct to the Son. Ang pangutanan ako na distinct, unsa may meaning nimo sa distinct? Distinct. Unsa may meaning mo sa distinct? Lahi sila og word. Unsa may meaning? Lahi po sila og as a person, As a person, distinct. Separate sila nga to each other. separate sila to each other. Oh. As in bodily form figure, lahi sila. Lahi sila. Oh. For example, ikaw ako ang amahan, ako ang anak. Two being, but in one. One in mind, one in purpose, one in heart, one in love. In all, they are one. One in power, one in spirit. Okay. There's so much evidence. They So- all have one. Next question sa lift him up gyapon ako siya nabasa that the Holy Spirit is distinct personality. Yes. Imong daw unsa may meaning nimo sa distinct diya Oh. ang When ay isa kung ang gi-refer na Holy distinct Spirit. ang Holy Yes. Spirit Okay. unsa may meaning nimo sa distinct diya sa Holy Spirit. Okay. Distinct in form. Kay si Jesus, again, kung imong nakuha na sundan ang presentation ka ganina, naman sa imong record. Si Jesus has a physical bodily form. Na isamad, mahikap. He has also as a spiritual form. His divine nature in which intangible. So kung akong i-apply ang distinct sa in reference sa Holy Spirit, yes, it is distinct. Kaya ang isa nga Jesus mahikap. Ang iyang divine nature dili matouch. So ang meaning sa distinct nimo diha pag-abot diha is lahi gid silang duha. Lahi sila form. Lahi gyud lahi. In Distinct. form. In personality man gisulti dito. Distinct in personality. Dili. Adi ka mo to atong gisiwan ni Lynn White nga sa lipin Ang personality lagi, yung kag personality is tangible. I mean kanya. Gi-mention dito distinct in personality ang Holy Spirit sa Son. So lahi ang Son, lahi pa ng Holy Spirit Wala in form. in form. Kung mahimo siyang Spirit, lahi ang unahuna. Ug sa unod siya, lahi pa yung unahuna. Pareha sila guna. Parehas yun, this is distinct. Okay. Kung imong basahon balik ang Biblia, katong giputol ni mga verse kaganina nga imong gi-drive nga ang Holy Spirit is a person kay mabuol pod siya. Kung imong basahon to kay maka-search siya sa deep things of God, ang next verse dito nag-illustrate nga parehas siya sa ang mind. Ang spirit sa tawo ang makabalo ra gyud ug unsa ang naa sa tawo. Ang atuang espiritu. Same with God nga ang makasabot sa Ginoo ang iya yung espiritu. Therefore,
Ang una-una sa Espiritu o ang una-una sa Ginoo is only one. Sa persona, ang Holy Spirit, person siya. O in another form. Another form. Sa person, gyapon. Spirit form. Spirit form. Jesus in spiritual form. Form. Not of another Jesus. Okay. Kaning, kung last nga question, last niya. Okay, muli naman ka. Ayun mo, kapay ulit. Sige. Okay. Toto mapula. Okay. So, imong giangkon pod bro, sumala sa Biblia bro nga ang Holy Spirit Dios. Ang Holy Spirit, Diyos. Kani, nindot nga pangutana. Dios. Ang kunon ba nako nga ang Espiritu, Diyos. Sumala sa mabasa, God is a Spirit. So Dios ya. So, ang Diyos is Espiritu. Pero ang di nako dawaton nga ang Espiritu is God nga lahi sa amahan o sa anak. Si Dios yun siya. Diyos siya, kay ang amahan man siya. Okay. Oh, pwede ba? Oh. Kinsa man, kay mao rin para i-support ako sa position. Sa amuang position nga mong gibarugan sumala sa old pillars na to sa Adventist. Aware naman kaniyon sa ito ang old fundamental principles. Sa buhat 20:28 kinsa man ang gilansang. Basahan ko na din sa imong Bisaya, bro. Aron ma-establish ba na to nga ang si Jesus ug ang Espiritu, they're only one. Lahi lang sila og kaning office or manifestation ba? Sa to? Acts 20. Acts 20:28. Oh. Sana nako, Oh. kagda ninyo ang inyong kagalingon ug ang tibuok panon. Nga niini ang Espiritu Santo mao ang naghimo kaninyong mga magbabantay Okay, ang Sa Espiritu pagka- Santo ha una. sa pagtagad sa iglesia sa Ginoo Oh. nga iyang nabatunan pinaagi siyang kaugalingong dugo. Oh. Di ba? Wapo ka ni English pagkasulti. In English diri oh. 28. Right. Therefore, take heed to yourselves and to all the flock among which the Holy Spirit has made you overseers. So kinsa ang naghatag sa ato ang Holy Spirit no, mahimot ang overseer. Okay. Ang Holy Spirit to the sheep to shepherd in the church of God which He purchased with His own blood. Ang Holy Spirit mao nag-purchase sa ato pinagi siyang dugo. So kinsa man ang gilansang sa cross? So Jesus ug ang Holy Spirit, they are in one. Okay. So Lahi lang og form. dire sakto man na imong kwan. Pagabot dire, he personifies Christ. Oh, the personifies Christ. Kay lisod pod nga ang espiritu ni Christ ang mo reflect espiritus panuay. They personifies man. Personifies gani. So Ang ikaw mo reflect gyud sa iya ha. Nani mo gud ni siya ang nature, ang divine nature ni Jesus. Di na to ma-equate sa human na to nga nature. Ang ato rin yung ma-equate sa kan Jesus, ang iya rin yung human form. Kay nataw man siya parehas na to. So, ma-identify na to siya as one with us. Pero ang iyang spiritual, iyang divinity, iyang spiritual side or spiritual nga personhood, di na to ma-equate sa to ang self. Kaya nga to ang spirit, di man na to pwede mapadala. Pero ang atong espiritu, mag-uol. Si Saul nag-uol. Unya ang iya pong spirit nalipay pod. But ba kay nahi emotion ang espiritu sa tao, ang iyang espiritu lahi pod nga tao. Okay, next question. Dili. Sa buhat 5:2, he kept back part of the proceeds, his wife also being aware of it, and brought a certain part and laid it at the apostles' feet. But Peter said, Ananias, why has Satan filled your heart to lie to the Holy Spirit and keep back part to the price of the land for yourselves? While it remained, was it in your own, and after was sold, was it not in your own control? Why have you conceived these things in your heart? You have not lied to men but to God. Sakto dili. Correct. Correct. Basagan ng verse 9. So, ang Basagan kuan, verse 9. 9. Kaya kung magyapon mo correct, basagan Okay. ang 9. Then Peter said to her, how is that you have agreed together to taste the Spirit of the Lord? Look at the feet of those who have buried your husband at the door, Di ba? and they will carry you out. So kinsa Lord, kinsa ang Holy Spirit Lord, nga gi ni Ananias sa Pira? Lord, Spirit of the Lord. oh,
So His gani, spirit of imo na na-prove dire nga sakto man to gani ang God. So Lord po siya. Lord, tsaka espiritu sa Ginoo lagi. Sakto. Espiritu Okay, sa Ginoo. last na yung question kay man, medyo taas naman kog na pangutana. Dili ka pwede mong tanay kay siya raman ganiya. Gitagaan naman mo panahon. Mudugang lang po sa kuha na personal ko tanong. Sige. Ay sa mutana sa ko sa iya. Sige, last Now topic pangutana, wala lang kay ni kan ko internet mong gusto. Mangutana sa siya. Isa. Dahil pag muundang na siya, yung ikat na iyang Okay, video. maurot Kaya na. nang ko si purpose na. Dayon pwede mo mangutana siya direct na dayon. Oh. So, imbis na ano ko yung pangutana, wala na yun. Sorry, sir. Nahadlok sila dili ma-entertain ba. Kaya sila kabalo ko sa makabalik. Kaya nang tumiriguro na tumiro. Siyempre, ako rin isa. Abi ko na ko to comment ako dito, gumo-appeal to si tag-asa dito. Basag di na sila, puro na sila. Di po na manabang. Manabang matawa. Sige na, kung may lahing comforter mo, comfort na to. Sa naman ang mga Wala, ganun tayo, Holy Spirit. So, karon akong pangutana ikaw may nungo kay, once nga, lami na kayong kwan, ang isang good sa debate o dialogue, sharing. Karagunay, mo na giplastar na ko kay, aron malikayan ang inana. Kay pag magunaw na mo, nanay magsaba. Wala, gyud mo na itanaw, naputol ang momentum ba. So, karon mo declare na lang ko, undang na lang ta kay, nawala na ko. Okay. Continue. Sunod na lang po kay, wala, taas kay kukuras, oh.